pang kami ito. Wala, nagtoy. 20 may isa nga bakot. Nga papanan may. Tubay tao. May kami mangyag ti tubay tao. Ala, sa kayo anak. Oo. Nya day tantay. Sus, data ayod. Data ne. Lako na nubigat. Numunag kami nante. Abay yan na nante. Ayun na nante. Aya, apaya. Kaya gitida. Ayan na. Ayan. Bangon! Aray ko. Kabaya nga! Apay nga! Tayo bana tayo sunod. Ay, wow. Wow. Takwak na sunod. Nung di ka maka punada nga ito pa nagsangit na. Anya, antay, ada kami ta, ada kami tinangyag, anangyag, nang ted nga taga Ireland kin taga Taiwan. Insagot na pa senyor. Kakabsat nga senyor kin kakabsat nga PWD. Kin talak da magkanyak da itoy, kiso datoy iwarwaras mi tapta. Kada kayo matimay sang umay miikan. Talo kay amin itoy. Kadiniritso da kayon. Tapno kwan. Aglablaba ka pa di karayan anti niya. Na. Aglablaba ka pa di karayan. Won. Hanggang nga mapandayan tadi ka mayanod. Ayaw. Ayaw. Apaya. Ikaw ang digos. Aja para yan. Apo, nung naianod kay Jay, di nakita da kanto di baybayan. Ito. Maawan mo tindanom. Awan ti danaw. Won. Kahan ayang adatiling niya ti danom yu itoy. Dapat ano nagdumang. Awanan akang balbalang maawan. Kas Jay. Kung makapag nakay pa lang ingganan di karayan. Makapag nakak sa salukudak. Pag sasarukod ka, manong tawon mo. Ayaw. Adun Ado, kano, birthday na kano tatay, so may merigalwa. Anak kano amo ti birthday na, tatamo ti birthday na, so may merigalwan suna. Ano nato may merigalaw. Ta pabert dyan mi man, nga mawan agsangsangit. Nya, awan agsangsangit. Awan agsangit Apayang agsangit ka. Tabort dim tata. Maragsakan ka tabort dim tata. Aya. Yak na tag birthday. Kaiso ko rin tatagarawad. Iso ko rin may kami tag birthday ka tata. Iyawat mo man natin handa na. Insan nga birthday na. Di handa na. Ayan na natin handa na nga birthday na. Kita natin handam tata birthday. Tatanay, nagadaw. Nagadaw, pansit. Wow, nagadaw na yan. Pansit, tata, pansit. Kahandam ka rin ta birthday. Nay, adapay kape. Wow, kape. Adati, lauk na nga gatas na. Creamer. Adapay te. Asukar na. Ado day tanga pag-birthday mon. Uston. Adapay tinapay, nay. Tinapay. Dahil inutin kang kalay. Wow, datay maylaw. Una mahamukat ti maylaw. Aman. Ay aman, nay. Oh, maylaw. Kayat ko ati maylaw. Kayat mo pati mantika. Ada mantika. Wow, mantika. Pag mantika ti. Ritual nga ikan. Ada magatang da nga ikan. Datasoy. Pagadubo ti manok. Apo. Nya, pagadubo ti manok. Ay, daytoy gayam. Adda nalabsan mi gayam itani. Karayan nga punupon. Isu din di kinambol may. Inlata may. Nagbibingayan yung kindagiti. Dua nga babagat ita baba. Sudatan eh. Kinambol mi matlata karayan nyo. Nagita nay. Makakapitang kami dahil ito doon eh. Ngun no, matiliw da kam taon nga nagkambol ita karayan na kadagay talong nga babagat ibano Diyos. So, nagsidak mo namin taon. Yapay. Nagado.
Ala, thank you. Wan, datoy. Pag sabon mo, ngamahan ka pa pandi karayanan, tadi ka mayanawd. Ayaw, maamot na dumakol tintanong. Tunag tudo. Magtudo ala ang iso. Mm. Na dumakol. Ito ko na ako bumasit man tintanumad. Aya, garod. Makusutan manan. So, dati naggapo ijay. Naggapo ijay. Inted ti adda ijay Ireland kin Taiwan. Sagot ayat da kadagiti kung ngayon talak da kanya ke dagiti umot senior kin PWD ti ikikak. Ke nagmensahe ka garod din ang tedan. Nagsuokan ang. Magsangit ka pa nga muna. Awanan, nalabos mo si sangit ko na ladingit ko. Sangit na. Nalabusan. Ay, kukulak ano dong awan na kampay kuno. Ay, apo. Nalabos Kuno. mo si ladingit ko. Dinong awan na kami tay sang-sangput may. Nangaroon doon ako. Lumadingit nga dari kinat. Lumadingit. Halak ng umay daya. Nanipon idin. Ka. Nakastay ni kasinsin. Tibo na. Ka. Mabuyan to ni ay artista kan, mabuya da kan to amin nga entero nga kwa. Taga Bugibog. Artista kan. Wan. Bakit nga diabagatan nada. Wan. Yan din niya. Nagbabay ka garo daw. Hindi minsan yan. No? Aman anda. Uy, kamatay kita. Anak ko, may kayo. Ang yaman ako ada inyog yo. Kunam ada intidyo nga kwa. Pagiraman na kiti inyog yung tinapay kada sardinas. Suka. Niante tag mensahe. Na. Anya pati mensahe kaya. Lay mensahe mante. Wow, Nga i-record. Agyaman kami kin kanakong. Tada intidyo nga tulong mi. Nga senior. Senior kami mo't ni talo awan pa'y trabaho mi. Iso nga dakkel ti panagyaman ko kin ka. Sana ko nasalon at kalayon. Nga agnanayon tapno. Mangpid kanto may. At ado pa ti matulungan. Adon to malpay ti maisukat kin ka nakong. Dahito iti pag tinasayaat nga panagyaman mikin ka. Sana nasalunat ka latang ang nanayon. Dahito. Yan tay. Luk-luk ko anting. Awal Ana kuno kita aklagi kwa. Imbis nga maragsakan kag sangsangit. Nya. Wala ka. Anti man ang aksar-sar din mo sa panabuko. Wala nga maulaw. Pakita dahil pa hindi ka ada pala ni Chris Morio. Kuna na awan ti agas na daytoy. Anya nga rupag Agkas-kas tagamin yan tin eh. Natanggad ko ini. Tenglen na kanumot piman nga madi kanumot nga matengel. Ako lataan. Agbugwag lata. Napigsa. Pumigpigsa. Nya nakaalaan na kanu antay kunada. Handam ko imbaga no nya kalaan na kat di amok ini hamin nga natanggad di inamin. Kasjay. Woy hanang natanggad. Ihuta dayta. Oh, sulpong ka nga tay dimot ante nya. Apang kami nagkarkar namin idi. Ay. Inutang ni ijay. Oh, dati narigat ti biag mo gamen pima. Ay datoy na Iso. ko. Ala kang kamgorod nga. Agbayagan la babay ka rodon, babay ante. Babay. Babay kahi mo.
Jay. Dito pa Babay dan. mga duwan. Babay dan. Jay, taluda nga kakabalay. Pag-inyog. Panggatayo. Jay. Laiting nga. Ay, maling nga kikinita. Yung kami garo doon. Un, si ate may kayo mo nga agkasinsyon. Makayo mo mga bisita. Oo. Ada ako lang timbalayo na nakamakaad yun. Kat. Agbabay ka mo garo doon. Abay, agsang-sangit ka manan? Saan? Agsingsinglot ka mat. Ano, ang butog mo tao. Uy, agbutog. Dapat pang pambar ng agbutog ka. Ay, ang butog mo tao. Dapat ka pambar mo agbutog. Tatay, simbangpat kami kang ka magbutog. Ang ka magbutog, tatay. Nagladi ni Tangarod. Magkayo mang bis-bis ng bis. Lain ka mo garo doon. Yang kami nakong. Uy. Nagita lang, auntie yun, umay dapi man dyan. Ito nga pagtabako, man. Dagiti duwa kapagis mo adok kortada. Day. Ay. So, thank you. Ayaw po nagita anak ko. Ikan dapi man, tigat-gatan ko, vitamin ko. Vitamin nga. Tabako. Vitamin A. Ay, vitamin. Ay, nga tabako di jay. Sa baling mit ate. Nakita data ng iduli ng takwartam. Nakita data ng iduli ng takwartam. Lekam karudan. Nagluwa ka. Tadi pa agtudo, tadi kayo mabasa. Nagluwa ka. Wow, ada kwartada dagi duwa si kala ang tinik Carmen tay. Aw magkwartami kay si kalangan. Wow. Amugat gatang ti tabako ma. Vitamin, tabako. Ay apaw. Di pangigatangan. Lain kam garudan. Kami. Lawan ay kayo nun, tadi pa agtudo. Namabakaw di kin marin. Adalata. Sabagay, adam lang, lugan nyo Wow. Lay buray mo kortari namon. Teng kami. Ay, panawan da ka man. Lay buray mo tari namon Teng kami. Awanon Ay awanan, lay kam garudan. Bye-bye.